Mga katunay, naata diri sa kon katunay ha. Kamampiro basig na ay mga kuha sila katunay ba. So walay lingaw, maaari diri oh. Mangita tag lingaw diri katunay oh. Okay mga katunay ha, may buntag kaninyo. I-round ta kamo katunay ha sa kuha sa jup dyan. Muna ako ipaila-ila kaninyo katunay sa bantayan kaninga. Mananagat katunay. So, mga katunay ha, sa jup dyan ni mga katunay nga kuha ha. Tapak. Oh, tanawa ha. Namunita diri katunay para maka sudantag mga kwarta. Basarix, saman. Amo kipot, kipot. Grabe katunay. Tamo kayong ko katunay. Ambot na lang. Salamat sa Ginoo katunay ba. May blessings. Kung wa ini sila kuha katunay, wa pud mi. Wither la katunay ba. Maay kayong Ginoo bisag asa. Do ko na ra ba. Bawas pikas makuha. Nya og kaugma wala ang iban. I-balance ra sa Ginoo katunay. Siya naman katunay nagpaupaw ra ko katunay nagtrabaho ko din nagpaupaw sa gihapon ko. Dilo. Man. Tayo lumilom lang ta. Oh. Bawal na sina. Alam mo sini mo comment kay imo view may star. Pero man siya kabante nga kay sta ko kay may sa. Focus man siya sa akon. Yayo. Singa si imo po ya? Katunay. Braille. Dili. Sibo ba? Oh, bay jud dong oh. Disrelayos. Disrelayos dong oh. Saw lang ari dong ha. Amo na rin gi pagharap niyo papa. Kadto sa Cebu, Amerika, Japan. But na lang. Gubot nagpiti-piti na dire oh. Pero mga katunay, say makakuha sila sa kasimano, maaralay ka usab ba. Yan ay kanunay. Kuha nila fighting spirit. Permanente yun ta, magdato ko no. Tagkining mga manunod at kini sila permanente makuha. Tagpito ni pitaka. Problema wala shoot. Shoot. Ay katunay magpaupaw sa kadiri ha, nagtrabaho ko nagpaupaw. Para lang mo makita katunay ha. Alig nga mo katunay ba. Ano yung update nato sa kon katunay mga taga nailon ha. Katunay. Grabe katunay. Mawawara na katunay pero marug mga 30 kilos ni diri. Kani pay. Nakadulong na ni sila sa kabangkat kani pay sa kabangkat. Papay. Ko ano. Sibut. Maning trabaho diri sa mga ato mga katunay. Maningo pagkuan katunay ba kanang trabaho para makasug-an, makakaon. Nagbiro na katunay. Isa bang yung ilang break? Sana to. Nandiyan ka ba? Grabe kalabas katunay. Sa sinta. Sa sipityo. Braldong. Tunod lang. Ari, yan o, paano ari o? Balito. Lahar na ganyan yung katunay ha. Kung ano sa kilo. May nag-comment nga. Kuan, araw. Sikat tayo siya. Kung ano sa ko. Ayun, tunga na break. Kung sa kilo ko ang magatos. Video. Damo ay katunay. Wait kayo. Klaro ka din o. Nakakalusot sa video. Klaro ng itsura. Siti ka, di kawat di mo. Kawat. Ari dire pangilumon kaya dire o. Pinakailong dyan na ba yun? Yung nakadiri sa dagong katunay. Hindi na matuli. Isaylo. Ichalo. Sound? Ay isda ba? Isda. O isda. Gusto yung sa ating Para makatunay o. Kita ng pusod nga kuan. Pusod na sang gorilya. Tumitom. Pero joke lang ito mga katunay ha. Tunay, labas kay katunay ha.
Ipanggarab na mo ang taga-Bantayan ha. Bantayan Island ni nga kuha. Mga malimno katunay. Pupunta, mubalik ang isda sa kadagatan katunay. Mga katunay, walang kita na zero katunay. Naka kwarta tawag naka isda katunay. Kung kaya may medyo jackpot katunay ba ha? Okay, katanay. Okay, kaya ba? Ano kay kang konfay kang kabilit pre. Ayos. Ay, sir. So nagmaskara ako katunay kay init kay ba? Morning mga Ay, magulat. gamit sa mga manunugat. Mamunit, magmaskara ba? Kani? Ha? Basta kuha ning maskara. Di na lang, basig maibog mo. Basig mawagtangin yung asawa. Okay katunay. So, salamat sa inyong pagpanonood katunay. God bless you katunay. Shout out kino sa magkong na mga katunay. Si Gisri Layos para sa Manila. Yeah. Wow, maskara. Yung ano yun? Hope Jezreel, naka sa Manila. Napaabot kini dira sa inyo.